You're God of the hills and valleys, hills and valleys. I've walked among the shadows, you wiped my tears away. And I felt the pain of heartbreak, and I've seen the brighter days. And I prayed to heaven from my lowest place. And I have held your blessings, God, you give and take away. No matter what I have, your grace is enough. No matter where I am, I'm standing in your love. On the mountains I will bow my life to the one who set me there. In the valley I will lift my eyes to the one who sees me there. When I'm standing on the mountain, I didn't get there on my own. When I'm walking down.
good morning. Welcome to our first Sunday of the month, right? Yes, happy November 1, Abby, Yes. and sa tong mga online viewers. Hello there! Hello, good morning. And also, I want to shout out sa mga nag-birthday karon nga day. Yes! Yes, shout out ni Sol Pulmones. Woo! Happy birthday! Happy Happy birthday, birthday Sol! po sa principal sa tong school, si Yes. Miss Cynthia Lynn Hanyola. Happy, Happy birthday birthday, to Cyn. you. So, Also, birthday ni Baby Leah. yes, happy birthday. Alright. Okay. So, welcome guys to our online service. Yes, and I hope that you are all prepared. You are dressed up. Yes, and also if you are watching sa imong phone or sa imong tablets, and if you have a smart TV on your home, in your house, no, pwede ka maka-view. Yes. Through YouTube and Facebook, right? Again, we are available sa YouTube and Facebook. So, you could stream both. And Yes. you could also replay later. Of course, Yeah? okay. So, and also, right now, natay 100 viewers na. Yeah, we're on 100 viewers and going up. Yes, okay. So, last Thursday, last Thursday, Friday, and Saturday, we had our G12 conference, right? Yes, so kung kinsay naka-appeal sa G12 conference, comment down below. Yes. Comment your mga inputs ninyo, inyong mga takeaway, mga favorite lines ninyo, inyong mga nakuha, inyong mga favorite speakers. Just comment it all down below. Yes. We would love to hear from you. That's right. Alright. And also, we have a new challenge. Before that, also, if you missed the G12 conference, available siya sa YouTube. Yeah. Okay? See So, videos on YouTube. yes, don't forget to view that on YouTube para ikaw pod ma-bless po ka, di ba? Yes. Okay. So, Alright. today, naatay challenge, right? So, ang atong challenge is called Simbalay Simbalay Challenge. Okay. So, this is where nga mag-group fee ka, Group and then ang inyong background dapat si pastora or ang inyong background dapat makitaan nga nag-view mo sa inyong balay, nagtanaw mo. Alright? Yes. So, naan na tayo mga nag-comment sa ato ang post Yes. na i-post ang Happy Church. Tanawan ninyo ang post. You could comment down yung pictures diato with the hashtag naka-post po diato. So, make sure naka-dress up mo, gwapa mo, wala mo sa inyong bed. The best picture nga, top 3 best picture kay naay prize. of So, course. winners will be announced after nasa service. So, stay tuned. Ayaw mo leave and basinday ka mo ang winner. So, we have that's true. surprises for you. Yeah, so don't miss that. Okay. So, all right. Again, the mechanics of the game, Abby. Okay, so the mechanics of our Simbalay challenge is mag-group fee ka or mag-selfie ka alone or with your family or sa mga kauban nimo sa boarding house ba na or kauban ka sa imong cell group. You can do that and then with the background nga nag-view ka sa online service. Yes. yes. And then ang picture imuhang i-post nimo sa comment section sa ato ang live. Right? Naatay post, naatay separate post, na dili sa tong live. Okay. But naatay post there sa Happy Church. And yeah, you could view that and comment it all down there. So again, top 3 best pictures. Make sure nga, nindot kayo yung picture pagkakuha. Make it unique, make it beautiful, nakadress up mong tanan. And the top 3 winners will be announced after nasa service. That's because we right. will be back. Yes. Alright? Okay. So, dili na nato dugayon. And also, if you are viewing right now, don't forget to hit that heart button, that like button. And if you are excited or feeling, unsa ba imong feeling karon nga day, comment it all down below. We would love to hear from you. And if you're a first timer, comment down first. I'm a first timer, like that. Yes. Kay na imong message nimo, di ba? Yes, And someone will reach out sa inyo, ha? yes. Alright. And also, don't forget to host a watch party, guys. So that Yes. also imuhang friends maka-view pod and also maka-attend sa tong online service, di ba? Okay, yes. So again,
welcome sa tanang online viewers, even sa atong mga friends and family outside Pagadian City. Also outside sa Philippines. Hello there. I believe we have friends and relatives and families That's right. sa Middle East, sa USA, Yes. sa Europe. Europe. So yes, Happy Church Goes International. Yes. All right. Woo! So, ready na ba tanan? Are you ready na ba inyong ballpen, inyong mga notebooks, inyong Bibles? Yes. So, stay tuned. Yes. Stay tuned, guys. Okay. All right. Are we good to go now? All right. So, get ready para sa tuang praise and worship. Make sure you stand up on your feet. Dili mo nga nakalihigda lang sa inyong bed or sa inyong couch. Make sure mo tindog mo, pakpak mo, kanta mo. Kanta. Musayaw Musayaw, mo. pwede Alright. yapon. Okay, great. So, let's welcome. Our worship team is sold out band. All right. Mayong buntag mga igsoon, manindog mo, manindog ta kung bisan naa ka sa imuhang panimalay. Let us make this time special para sa Ginoo. Kung naa kay laing gibuhat, undanga sa ana and let us concentrate dinha sa presence sa Ginoo. Kung aha man ka karon, ang presence ni Lord wala na limitahan sa usa ka dapit. No, truly the presence of the Lord is naa sa imong dapit. And let your heart mahimong ma-in-tune dinha sa Ginoo as you stand up. Just close your eyes. Do not let anything or anyone maka-disturbo sa imuha karong buntaga. I believe dunay buhaton ang Ginoo nga the best for today para sa imuhang life. Just raise your hands as we pray. Just offer your life. Just lay down everything dinha sa presence sa Ginoo. I don't know unsay imong agian this week, but just lay down everything, imuhang worries, imong mga problema, imong mga kabalaka, and just rest in the presence this morning. Hallelujah, Lord. Thank you so much for the opportunity to come into your presence. I know that you are in control of everything, Lord. Lord, here we are, Lord God. We can still celebrate your goodness, Lord God, in our lives, Lord. Thank you for taking good care of us, Lord, throughout those times, throughout those days, Lord God, sa among kinabuhi, Lord God. And walay rason, Ginoo, nga dili mi makahatag sa pinaka-the best nga pagsimba dinha kanimo, Lord. We offer, Lord God, our hearts to you, Lord. We just want, Lord God, to rest in your presence, Lord God. Lord, karong buntaga, Ginoo, bisan ahaman mi, naaman mi sa mga panimalay, o ahaman mi, Ginoo. Lord, just fill our hearts, Lord God, with your joy. Fill our hearts with your presence, Lord God. Fill our hearts with your peace, Lord God. Lord, we will rejoice in your presence. Have your way, Holy Spirit, in our hearts, Lord God. Lord, salamat kayo. Fill, Lord God, our environment, our place, Lord God, with your presence, Lord God, with your fire, Ginoo. Lord, I declare, Lord God, tanan, Lord God, ang nangaluya makabaton og kadasi, Ginoo. Lord, tanang mga naikahadlok, Lord God, makabaton og pagtuo this morning. Tanang mga nagbalatian, Ginoo, makabaton og kaayuhan, Lord God. Tanan, Ginoo, nga nagmasulubon, Lord, mahimong magmalipayon din sa imong presensya, Lord God. And just take control, Lord God, in our lives, Lord God, this morning. We will celebrate, Lord God, kauban sa mga igsuon sa tibuok kalibutan. The Lord, that you are our God, that you are over everything, Lord God, over even this virus, Ginoo, Lord God. Lord, we will shout your praise, we'll shout your goodness, your greatness in our lives, Lord God. We will celebrate, we'll join, Lord God, Lord, sa tibuok kalibutan, kauban sa kalangitan, Ginoo, Lord God, worshiping your name, Lord God, this morning. Hallelujah, Lord. Come on, let's shout hallelujah! Woo! Hallelujah!
Good morning, Happy Church! Good morning, Pagadian! Kaway-kaway mo diya! Good morning, Zamboanga del Sur! Woo! Good morning, Philippines! Thank you, Lord. Ginoo, walay makapugong sa mong mga pagdaig diya kanimo, O Diyos. Salamat sa pribiliyo, Ginoo. We give you praise. Lord, just take your place, Ginoo. Salamat kayo, O Diyos. Ikaw lamang ang ayan, simbahon, Ginoo. Hallelujah. Ug akong challenge kanang nasa panimalay karon, just tinuod ingon ni Pastora Janji nga tindog parog diha, ayaw paghigda, ayaw paglingkod o nagunsa ka tindog kay manayaw ta karon igsoon. Amen. Amen. Kaway-kaway mo diha. Come on, let's praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. This is our prayer, O God. We give you praise. We give you glory, Lord God. Thank you, Lord. Magatuol kami. Yes, Lord. Kanimo amahan. Sa pagpaubos sa among kaugalingon. Magatuol kami. Muna ang mga pag-ampo, Diyos. Hallelujah, Lord. Uban sa mong pagpataas, sa mong mga pagdayi, Ginoo. Oh! Mga pagdayi. Hey! Magkasikip, magkaawit, sa pagmayang, magkadaling, magkaluksod, magkasayaw, tanan mo ikapayaw, Jesus. Magkadaling ka, Diyos
Doon na mabalik, hari sa kaharian. Sing it again! Ibayaw! Ibayaw! Ibayaw, ipakpan ang imong ilukso, isayaw ang imong tiil. Pagkanta, pagsigit, pagbayao, pagdahil. Yes, Lord! Ibayaw, ipakpan ang imong kamot, ilukso, isayaw ang imong tiil. Pagkanta, pagsigit, pagbayao, pagdahil. Ay si Jesus! Doon na mabalik, hari sa kaharian. Trabaho siya sa tanan, ibayaw ang imong mga kamot. Iluhod ang imong mga tuhod, simbahan. Ginoo manluluwas na, kay hadol na ang pagbalik niya. Sing ibayaw! Ibayaw, ipagpag ang imong kamot, Ilukso! sayaw ang Yes, imong Lord. tiil. Pagkanta, pagsikit, pagmayaw, pagdahil. Ibayaw, ipagpag ang imong kamot, ilukso, isayaw ang imong tiil. Pagkanta, pagsikit, pagmayaw, pagdahil. Ay si Jesus! Ay si Jesus, Ay si Jesus! doon na mabalik, Hari sa kaharian. Trabaho siya sa tanan, ibayaw ang imong mga Come on, ibayaw mo mga kamabukson! iluhod. Yes, Lord! Ang imong mga tuhod, simbahan. Ginoo manluluwas na, kay hadol na ang pagbalik niya. Ibayaw ang imong mga kamot, iluhod ang imong mga tuhod, simbahan. Ginoo manluluwas na, kay hadol. Sing it again for the last time! Ibayaw! Ibayaw, Yes, Lord! ang imong mga kamot, Thank you, Lord! iluhod ang imong mga tuhod, simbahan. Ginoo manluluwas na, kay hadol na ang pagbalik niya. Oh! Dalaygon ni mo ngalan o Diyos. Come on, praise the Lord! Dalaygon ka o Diyos! Oh! We worship your name! Oh! Himayaon ni mo ngalan o Diyos! Oh, thank you, Lord! Thank you, Lord! Oh, we worship your name! Thank you, Jesus. Salamat sa pagkamaayo, O Diyos. Thank you for your greatness. Thank you for your love. Thank you for your goodness, Ginoo, sa mong kinabuhi, Father God. Hallelujah. You give life, Ginoo. You give love sa mong kinabuhi, Ginoo Jesus. Salamat. As we sing this song, unang pulong sa Diyos sa book of Psalm 145, Psalm of praise of David. I will exalt you, my God the King. I will praise your name forever and ever. Hallelujah. Thank you, Lord. Every day, I
I will praise you and extol your name forever and ever. Verse 3. Great is the Lord. Hallelujah. In a great is the Lord. Great is the Lord. And most worthy of praise. And His greatness that no one can fathom. Amen. Salamat sa pagkagamhanan sa tumbuhi nga Diyos. Dalaygon iyang ngalan igsoon. Walay makalabaw diha kanimo o Diyos. Come on, just praise God. Just lift up your hands to the Lord today. So on. Come on, everyone. Just close your eyes. Just feel the love of God. Just feel the presence of God diha sa imong panimalay karon. Ug asa man ka, naka sa sala, naka sa kwarto. Come on. Just feel the love of God. Whoa, whoa, whoa. Give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord, it's your breath Great are you, Lord. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope. Thank you, Lord. You restore every heart that is broken. Great. Your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. Pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. Hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. Come on, sing. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. Sing it again. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great, yes, Lord. These bones will sing. Yeah. Oh.
Come on, let's sing. Just declare today. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out. Sing it again. Just declare. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. Pour out our praise. Come on, just declare! Just declare! Mga balatian, kawaton, hallelujah, problema, Lord God, just take your place, oh God. Woo! Oh! Take it, Lord, come on! Come on! Oh God! Oh God! All the earth, let's shout your praise! All the earth! Hallelujah! Ginoo, wala may mahimong, wala ka, O Diyos. Wala may mahimong, wala ka, Ginoo. Lord! Tadhanan ka, Ginoo. Walay makalabaw nimo, O Diyos. You are above everything, Lord. Less of me, more of you, Ginoo. And all the earth will sing. All the earth will sing. And all the earth shout your praise. Our hearts will cry. These bones will sing. Great are you, Lord. Yes, you are. Yes, you are. No earth. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones, mga kalag na nagluya, Ginoo. Muawit, mudayig niya kanimo, Diyos. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you. With all your heart, sing it again. All the earth will shout your
Salamat sa imong presensya, Ginoo. Hatag na mo kusog o God. Thank you, Lord. Oh. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord. Salamat kayo sa pagkamayo, Lord. Nabati na mo imong presensya, O Diyos. Lord, ang imong paghupay, Lord God, ang imong paghikap sa matag kasing-kasing, Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo, Lord. Lord, taliwala sa kaguliyang sa kalibutan, O Diyos. Still, nagpabilin kang maayo, nagpabilin kang matinud-anon, nagpabilin ka, Ginoon Diyos. Kind sa mong kinabuhi. Wala minimo pasagdi, Ginoo. Wala minimo biyahe, O Diyos. Salamat, Ginoo. Come on. Praise the Lord. Praise God. Praise His holy name. He is worthy to be praised. Hallelujah. Dalaygon ka sa walay katapusan, Ginoo. Imo lamang ang himaya, kadungganan, pagyukbo, pagtahod, Lord, pagkahadlok, Ginoong Jesus, in Jesus' name. In Jesus' name, ang tanan mo singgit og Amen! Woo! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Good morning, everyone. It's giving time. Are we all excited to give to the Lord? Amen. Allow me to share the word of God in the book of 2 Corinthians chapter 9 verse 6. It says there, remember this, a farmer who plants only a few seeds will get a small crop, but the one who plants generously will get a generous crops. Amen. This second letter of Paul to the Corinthians was a plea of contribution. It means Paul was appealing or requesting for contribution to assist the people of Jerusalem. Paul wants the people to understand the importance of returning back what is due to God. Amen? And Paul wants the people to develop this ministry of giving. Why? Because in verse 12, it says there, so two good things will result from this ministry of giving. First, the needs of the believers in Jerusalem will be met. And second, they will joyfully express their thanks to God. That's the two things nga gusto ipa-impart ni Paul sa mga katauhan sa Ginoo. You know what? Bringing back ang pag-uli sa atong tithes and giving our offering are just a result of the impact of what we receive diha sa Ginoo. Amen? And God wants us to teach how to respond properly in giving. Tuluan ta sa Ginoo kung unsaon na to pag-respond sa paghatag diha sa Ginoo. Dapat paspas, ingon si Lord, dapat paspas, walay pagduha-duha sa paghatag. Dapat puwersado sa paghatag. At the same time, dapat matindi. Extreme in giving. Kinahanglan mohatag ka nga ang imong ang naang extreme, naang walay pagduha-duha, at the same time naang puwersado nga paghatag. And sabi nga sa atuang speaker sa atuang national conference, ingon si Bishop Oriel Baliano, never withdraw your generosity in giving because God never withdraw His generosity sa ato ang kinabuhi. Amen? Brothers and sisters, we need to let go of having the scarcity mindset nga naa nato nga kaning kapobrehon, kawadon, o kinahanglan matanggal na natanan. And at the same time, we need to let God to do the generosity of the Lord sa ato ang kinabuhi, to meet all we need. I do and I believe nga naatay panginahanglanon sa ato ang kinabuhi. And let us let God to magmanifest sa ato ang kinabuhi para ani. Si Lord na ang bahala. Worry less, mga igsoon, for we have a generous God. Amen? Again, we need to let go, let God, and let's go in giving. Manindog tayo igsoon, let us pray.
atong ituboy ang ato ang offerings, ato ang tithes, and ang love gift para sa Ginoo. Let us pray. Our most gracious Heavenly Father, Lord, we are here, Lord God, to offer this to you, Lord God, our offerings, our tithes, Lord God, our love gifts, Lord. We know, Lord God, that you are generous, Lord God, to us, Lord. And Lord, we claim everything, O God, kung unsay para sa imuha, Lord God, o unsay imong ihatag para namo, Lord God. And Lord, by this, Lord God, daghang mga mapanalanginan ani, Lord God, daghang nga mga pagbalik, Lord God. Lord, we all know that your love, O God, towards us, Lord God, dili gud kabayran, Lord God. And in this gift, Lord God, in this offering, Lord, dili pa ni mao, Lord God. Lord, gamay ra kaayo ni para nimo, Lord God. And Lord, ang imuhang dako nga gugma, Lord God, mao ay dako nga makuha na mo, Lord God, as baylo ani, Lord God, ani among offerings, Lord God. Salamat, O Dios, sa tanan. All this we ask in the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Igsoon, we have ways in giving. First, pwede ta makaani diri sa church. No? Pwede ta makaadto sa atong admin office na atay box diha. Pwede nato dito ihulog ang ato ang mga tithes and offering. Second, we have our bank account nga nasa inyo ang screen, i-flash. And pwede ta maka-fund transfer. Also, we have GCash account. Pwede pod. And continue to be generous in giving. God bless us all. Hello again, everyone. So, yes, as Pastor Kevin said a while ago about giving our tithes and offering, we have our online way of doing it, right? Yes. So, by our bank transfer, online transfer, fund transfer, and also through our GCash and Metrobank. So, all the details will be flashed on your screens. So, do take a screenshot kay para dili ninyo malimtan. Right? And also, this week, balik na ang ato ang Y-Act Driven Online. Alright. Yes, that is every Thursday, 7 p.m. Right? 7 p.m. and 6 p.m. mag-start ang ato ang interactive. Yes. And also, our YD Prime Talks, that is every Friday at 7 p.m. So don't miss out, guys. Alright. So again, if this is your first time nga nag-watch sa ato online, please do not forget to comment down below first time because we would love to reach out sa inyo. So there will be people nga mo contact sa inyo to welcome you. All right. And also, again, we remind you sa ato ang challenge karong Sunday. Take a groupie, take a selfie if ikaw ra isa, of course. And then post it sa ato ang anatay post sa Happy Church. So you post it there. It's a Simbalay online challenge. So, make sure that you're dressed up. Actually, nana ko yung nakita, naka-gown yun si Madam Gemma Oberes. Naka-gown pag yun siya. Siya ka-move on sa iyahang kasal sa iyang anak. By the way, congratulations sa ato ang leaders nga bago lang nag-kasal. Yes. Congratulations, J. Ryan Gilas and Kathleen Oberes. All right. All right. And of course, okay, don't forget to like, share again, and Yes. then host a watch party, of course. Yeah, so as of now, naan na tayo daghang viewers sa atong Facebook. Also sa atong YouTube, it's streaming. So don't forget to host a watch party. Tag your friends, Yes. invite your friends. Mention them Yes. so they can also tune in, guys. Alright, so ready na ba ta sa atuang message karon? Yes, are you ready, guys? Because now we are about to welcome our speaker this morning. So guys, ready na ang inyuhang Bible, inyuhang notebook, inyuhang ballpen. Now get ready to receive your portion this morning. And Sa atuang speaker. today's speaker is an inspirational man. He is an influencer. Na siya bagay, so subscribe mo sa Make iyang sure to channel. follow and subscribe. Yes, and he is a father to his network and also to his son. Let us welcome Pastor Juan Lubaton. Right.
Hello, good morning everyone. Good morning, Happy Church. Good morning also sa ato ang mga nasa online karon. I know nga God has been kanibitaw ato ang gi-encounter karon, kani ato ang ginabuhat karon. Nahimong pleasing atubangan sa Ginoo because masking online lang ta, still we are focused sa pulong sa Ginoo kaganina when we worship God. Karon, it's another opportunity for us nga mahimong mapanalanginan ta. Amen? No, maka-receive ta sa atong portion karong kabuntagon. Amen? So, let's stand up, let's pray, let's honor God, let's respect the word of God this morning. So, asa man ka karon, no, na siguro naka sa imuhang sofa, I want you to stand up on your feet, mga igsoon, and then let's allow the Spirit of God to minister to us this morning. And let's pray. Heavenly Father, we thank you, Lord, sa imuhang pagkamaayo sa amuhang kinabuhi, O God. Today, Lord, bisan pa, Lord, sa amuhang giagian for the past months, Ginoo, we experienced this crisis, Lord God. Still, Lord, your favor, Lord, nag-uban sa matag usa kanamo. Salamat, Lord God. Let your Spirit, Lord, magtandog sa matag usa kanamo this morning. Makadawat mi, Lord, sa among portion karong kabuntagon. We give you praise and glory. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Lingkod mo, mga igsoon. No, and gusto mi nga kita nga mahimong nagampo jud ta nga mahimong maka back to normal ta sa atong pagpanimbahon, mga igsoon. Amen. So this morning ang Lord makigistorya sa matag usa kanato. Gamiton lang ko niya, mga igsoon, nga mahimong instrumento nga mahimong ma-deliver ang iyang mensahe karon. So sugdan ako ni siya ani nga line, ani nga sentence, mga igsoon. The little in my hands will remain little if it stays in my hands. Do you agree ana nga line? No, the little in my hands will remain little if it stays in my hands. Buti pasabot kung unsay naa nako nga gamay, ako ara ning ginakuptan, ako ara ning ginatipigan, maura Japon ni ang mahitabo the next week, the next month, the next year. Tama ba? No? Placing your luck, no, ang pagbutang day nato sa atong kawad-on diya sa Dios into God's hands supernaturally ushers in the miracles. Buti pasabot kaning little nga naa sa ato ang kamot, kaning gamay nga naa sa ato karon, sa di adayng ato ning ihatag sa Dios. Ingon siya diri, God's hands supernaturally ushers in the miracles. Amen? Do you believe in that nga sa diha diayng kung unsay naa nato, masking gamay na siya, sa diyang ato nang ihatag sa Ginoo, sa diyang ato nang ibutang sa kamot sa Dios. Si Lord, ang Lord, mga igsoon, iyang i-ushers ang miracles sa ato ang kinabuhi over your life, over your family, over your job, your businesses, tungod kay ang Lord kasaligan siya sa tanan. Amen? No? For nothing happens in our lives without God's sovereign purpose and permission. Walay mahitabo nga kanang milagro, walay mahitabo nga breakthrough sa ato ang kinabuhi kung wala ang permission, wala ang purpose, sovereign ni Lord nga mamuhat sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Amen ba? So, before na ako basaw ng ato ang passage, mga igsoon, ingon siya diri, when you give God all you have, He gives you all you need. Amen? If we give God what we have, He gives you all you need. Our title this morning, mga igsoon, is Miracles in Crisis. Gusto ba taog miracle? Gusto ba taog ka ng mga milagro sa tong kinabuhi? Gusto ba ka maka-experience, mga igsoon, og milagro sa imong life in spite sa ato ang giatubang karon? Pila na kabulan nga nag-undergo ta aning virus nga atong giatubang. You know what? When we start sa dihang na-announce tibok kalibutan ang kaning crisis nga ato ang giatubang, daghan kayo nag-lockdown, businesses, mga trabaho, naay mga nanga-layoff, naay mga kanang ning minus ang kita, no, tungod sa ato ang giatubang. But don't you know, mga igsoon, ang Dios is able muhatag og milagro sa matag usa kanato sa panahon nga atong giagian karon. Do you believe in that? Mga igsoon nga, ang Diyos muhatag, mo show siya sa iyang pagka-Diyos sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi sa panahon nga atong giatubang karon. Allow me to share the Word of God. This word, kaning nga passage
nahimo ni nakong patukuranan sa akong kinabuhi. Sa diha bitawng ako ang nadawatan. Ang mensahe, ang tumong, ang purpose aning nga word sa ako ang kinabuhi. I started to obey God. I started to respect the word of God. In the book of Malachi, chapter 3, verse 10 and 11. No? Grabe kani nga word manggod mga igsoon. Buhi kay siya ba nga ning ambak bitaw sa ako, the time nga na-save ko, the time nga nakaila ko sa Ginoo, way back, it was 14 years ago, no? Nga nahimo kong nakaila sa Ginoo. And when I started to meditate the word of God, ang Lord Amen. Salamat sa Ginoo nga nakabalik na ta. Anyway, padayon ta mga igsoon nga mahimong mo receive sa ato ang pulong sa Ginoo karong kabuntagon. Amen. I know nga you are ready right now. Ready na inyong pen, inyong notebook, your Bible. Asam ka karon, let's have this moment nga mahimo natong i-receive ang word ni Lord, i-receive ang instruction ni Lord this morning. Let's focus, let's respect the word of God kay mahimo ning makahatag sa ato ang kinabuhi nga mahimo tang adunay miracle nga buhaton sa Ginoo. Amen. So the title of our message this morning is Miracle in Crisis. So our key verse is basa nato diya sa book of Malachi chapter 3 verse 10 and 11. Allow me to share the word of God. Ingon ang pulong sa Ginoo, bring all the tithes into the storehouse, so there will be enough food in my temple. If you do, says the Lord of heaven's armies, I will open the windows of heaven for you. Amen? I will pour out a blessing so great you won't have enough room to take in it. Try it. Put me to the test. Verse 11. Nindot kayo ni mga igsoon sa verse 11. Ingon ang Dios, this is the promise of God. As we obey, as we respect the instruction of God, as sa dihang ato ang buhaton, sa dihang atong i-aplikar sa tong kinabuhi, ingon siya sa verse 11, your crops will be abundant. Amen? For I will guard them from insects and disease. Your grapes will not fall from the vine before they are ripe, says the Lord of heaven's armies. Again, mga igsoon, this word nahimo ni siyang buhi sa ako the time nga nahimong nakaila ko sa Lord bitaw. I know we all give, no, nagahatag ta, pero sa diha di ay kining mensahe sa Malachi chapter 3 verse 10. I was so blessed, I was so inspired. Muna nga mong baby, gingalan na mo si Malachi, Andres Malachi, because akong kinabuhi, my wife is a product sa amo ang paghatag diha sa Dios, mga igsoon. No? Before I start sa ako ang sa ato ang story kay I will share to you more of story this morning, mga igsoon, tungod kay once di ay nga mo share ta sa ato ang testimony, sa ato ang experience diya sa ato ang paghatag diya sa ato ang relationship diya nato sa ato ang Ginoo, mga igsoon. You will inspire, you will be blessed, because once in my life that the very first miracle nga I know I know nga miracle dito siya nga na-experience nako, the time nga nahimong nagsugod ko sa akong paghatag, the time nga nahimong nagsugod ko pag-obey sa akong ikanapulo, sa ako ang offering diya sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Wow, grabe ang kanang blessing, grabe ang panalangin nga gihatag ni Lord, gipa-experience ni Lord sa ako. So, allow me nga mo share sa inyo story, mga igsoon, sa ako ang life nga kana bitang when I started to give, diri lang jud nako nakita, no? Before sa akong life, kung wala ni nga word, dili ko kabalo kani nga word nga naa dinhi nga word, mga igsoon. Pero the time nga kanang nagsugod bitaw ko nga nag-ila sa Dios, nagsugod ko nga nahimong naka-encounter diya sa atong buhi nga Dios, and this word became a revelation sa ako ang kinabuhi until now. No? The time nga nahimong nag-apilan ako sa mga trainings, I know nga na-share na nako ni siya, pero allow me to throw back this story because mouni ang pinaka-first nga miracle nga gibuhat ni Lord sa akong kinabuhi. And I was so shocked that time kay dili ka katuo, dili bitaw nga mahimong kana nga tinuod ka na
o mao bakhan nga word, but this word nahimo jud ni siya na akong revelation. I hold on it, the promise of God, no. I have little, no, kana mo to akong giingon ka ganina nga, when you the little in my hands will stay little if it stays in my hands. Kung kaning naa sa ako karon, diri lang ni sa ako lang ning itanom, ako lang parehas bitaw atong the parable of the talents nga katong kinalasan nga gitagaan siya pero iyaharang gikup-kup, iyaharang gitago, iyaharang gilubong sa yuta. So what happened? Pag uli sa iyang agalon, unsay nahitabo, mao ra gyapon ang iyaha, walay increase. Amen? So, inani po niyang may tabo. Kung sa day naa sa ato ang mga igsoon, maura po na ang ato ang ma-experience karon. Maura po na ang ato ang masinati sa ato ang kinabuhi. But if ato ang nang ihatag bitaw sa Ginoo mga igsoon, if ato nang i-obey nato ang pulong sa Ginoo, ang verse 11, ang verse 10b ug ang verse 11 sa ato ang gibasa previously mga igsoon, mahimong tinuod sa ato ang kinabuhi. Mahimong tinuod nga mahimong adunay milagro nga ipakita ang Lord sa ato ang kinabuhi. As we read the word of God sa Bible, daghan kay mga miracles nga gipangbuhat dito, silang Jesus, all of the prophets in the Bible na mga miracles. But until this day, sa ato ang kinabuhi, you will experience miracle sa panahon sa crisis mga igsoon. If you believe in that, type amen diya sa imuhang comment section mga igsoon. No? So, mo to siya nga, first miracle nga akong na-experience akong kinabuhi. That time nga nag-ampo ko nga makamotor ko mga igsoon. For almost 3 years ko nag-pray. I've been praying nga makamotor ko. Nya, unsa ra gud ko sa una, estudyante, then walay income. So, inana lang. No? You know what? Unsa kamayo ang ato ang senior pastor, she's the one nga nahimo bitawng usa sa ako ang gilantaw ba sa akong kinabuhi sa paghatag tungod kay sa unang nga mga panahon usa ko nga nahimong napanalanginan sa panalangin sa ato ang pastora nga di jud ko malimot ato when I started sa church. Mag-hike ko mo adto sa church pauli, matulog og udto after the service sa old church nato, and then pakanon ko nila dia lunch sa ilahang balay, and then tagaan ko niya allowance sa atong pastora. Dili jud ko malimot, tagaan ko na niya 500 kada semana mga igsoon. Usa ko sa napanalangin, usa ko sa nahimong napisikan sa panalangin ba. So she taught me no nahimong natudluan ko nga muhatag sa akong ikanapulo. So dito nagsugod mga igsoon ang ako ang experience sa paghatag bitaw diya sa Dios. And then fast forward ta mga igsoon, you know what, nag-conference ta sa Davao, Sunog, Mindanao. That was the very first nga miracle nga akong na-experience. I was with my leader that time, no, si Regan, no, nagkuyog na atong nga time, and then wala jud. I only have little in my pocket nga mahimong ning challenge ang usa ka pastor to give unsay naa diya sa imuha. And daghan kaayog mga tingog nga akong madunggan nga ayaw na nagihatag kay last day na conference, no, ipamalit na lang ng mga pasalubong. But you know what? The word of God sa Malachi chapter 3 verse 10 and 11, I want that the Lord will protect sa akong income, sa akong family, nga mahimong mo increase pa, mahimong giingon sa Ginoo nga I will open the windows of heaven and flood you with blessings. Gusto ko na masinati. Gusto na ko na ma-experience. You know what, mga igsoon, for 3 years, I've been praying nga makamotor ko. You know what, after 1 week, pag uli na mo sa pagadian, God gave me that motor. Nga gagiampo na ako, nga specific, nga brand new nga motor, mga igsoon. And fast forward sa ako ang kinabuya sa Christian, dili lang diha nagsugod ang miracle nga akong gi-experience, mga igsoon. I started to have a job, no, nakatrabaho ko sa school, nakatrabaho ko sa usa ka private nga bank diri sa ato ang syudad sa Pagadian. And I started that time nga nahimong nakatrabaho ko, nagka-increase ang ako ang tithes, nagka-increase ang akong paghatag, mga igsoon. So, nahimo nang dili na mahimong bag-o sa ako ang Dios tinuod jud siya sa iyang promise sa iyang gisgutan sa Malachi chapter 3 verse 10 and 11. You know what? Nahimo kong able nga makabayad sa amo ang mga bills, nahimo kong able nga nahimo kong breadwinner sa ako ang family, nahimo kong able nga makapalit ko unsay akong angay paliton as batanon pa man ko at that time. Nahimo nga nag-provide ang Ginoo sa ako. And you know what? Grabe ka miracle ang gibuhat sa Ginoo, mga igsoon. Tungod kay gipa-experience ko niya nga nag-increase, nagkadako ang ako ang tithes. And you know what? Ang Ginoo namuhat siya sa ako ang kinabuhi, mga igsoon. No? So kani nga passage nga atong isgutan karon, another story in the Bible nga nahimo bitong na-amaze kay ko nga until now dili jud pud nako ni malimtan kaning story sa Bible. In the book of 1 Kings, chapter 17, 7 hangtod sa 16. This was the story of Prophet Elijah and the widow. No? Usa ka story sa Bible ni Elijah, mga igsoon, ug usa ka balo.
No? Kabalo ka nga ang story kung na remember nimo, kung ma-recall nimo kini nga story, kung imo siyang pamalandungan pag-ayo mga igsoon, unsa kagamhanan ang Dios nga nag-move siya sa kinabuhi, not just kay Prophet Elijah but also to the widow. Amen. Kani nga story sa 1 Kings 17:7 hangtod sa 16. Listen, before ani nga verse, paabot lang ta mga igsoon ha. No, kita nga na diri, let's all pray, intercede ta sa ato ang connection. No, naadyoy buhaton ang Ginoo sa ato this morning. Amen. No, so padayon ta nga magampo sa ato ang mga panimalay mga igsoon, mahimo tang stable, mahimong matapos nato ni this morning. So 1 Kings 17:7 hangtod sa 16. Very known story kayo ni siya sa Bible. This was the life of the prophet Elijah and the widow dito sa Zarephath, no, nga usa ka lugar. Ako ang basahon, before ni siya kani nga nahitabo, kini si Elijah nani siya sa desert. And then, gi-instructionan ni siya sa Ginoo nga magstay ka dito sa desert, and then naray magpadala ni mong pagkaon kining ravens, no, each morning and night pakanon kaniya. And then pag-abot sa chapter 17, after a while in the brook dried up, kani manggod nga story mga igsoon, grabing crisis ang ilahang giatubang. This was the story nga naay drought, and then naay famine nga nahitabo. But ipasabot na abitay kung sa atoa pa diri El Nino, tagtuyot. So ang tagtuyot kay for almost 3 years, no, nga tagtuyot, dili jud ka katanom kay dili man mabuhi. Dili mabuhi imong tanom, no, wala kay makaon. So kung naka-store ka og daghan, maayo. Sa atong gi-experience karon ba nga wa ta kay balo nga wala nato gitan-aw, wala nato wala nato ni na check nga moabot dayta sa panahon sa crisis nga magmas na ta, nga dili pwede mo gawas, and then kung nahibaw-an pa lang ni siguro
gi-cancel na nato itong mga travel from the previous nga sa time nga wala pa nag-pandemic, aron ma-save nato ang atong mga money, ma-save nato atong kwarta sa bank, wala na ta nagsigig pamalit ug unsa atong pamaliton kay para magamit nato sa panahon sa crisis karon mga igsoon. No, kay daghan kayo affected. Mauna ang experience karon diri sa book of First Kings 17 mga igsoon nga adunay kagutom, adunay famine, adunay tagtuyot nga ilang gi-experience ug adunay kagutom. And the Lord instructed to Elijah, go and live in the village of Zarephath near the city of Sidon, and I have instructed a widow there to feed you. Grabe ang Lord, no? Grabe siya kaayo nga nakita na niya ang tanan ba? He instructed Elijah nga moadto ka dito sa Zarephath, and then na dito ka mupuyo. Na ako'y gi-instruction na dito, na ako'y gi-istoryahan dito. Nanay word nga gipaabot na ako dito nga mo'y mo pakaon nimo, mo'y mo buhi nimo usa ka balo, usa ka widow. No? So samtang gi-instruction ni Lord kang Elijah, in the other side, kung imong lantawon ang story mga igsoon, bear with me this morning. Kung imong i-imagine, before the Lord talked to Elijah, ingon ang pulong sa Ginoo, ana siya, go and live to the village of Zarephath near the city of Sidon. I have instructed a widow there to feed you. But ipasabot, samtang nakigistorya si Lord kang Elijah, ang widow nakadawat na sa instruction ni Lord. Naanay instruction nga nadawatan dito. And listen, here's the thing. Tungod kay, makita nimo mga igsoon, samtang naa dito si Elijah, so he went to Zarephath. As he arrived at the gates of the village, he saw a widow gathering sticks, and he asked her, "Would you please me?" Oh, siguro wala ta kabaloon sa atoan na lang ning kanang atoang nga lingwahe. Nakita ni Elijah ang usa ka widow, iyang gitawag. Giignan siguro niya nga, "Ma'am," no, or "Miss, kanang palihog ko, giuhaw kayo ko, mangayo kog tubig." So na-surprise ang widow. Na-surprise siya. But before that, before ka na nga meet up, nga encounter sa widow og ni Elijah, gi-instructionan na siya ni Lord. Nanay instruction sa iya. So naara to sa widow kung iyang i-obey or iyang i-respect ang word ni Lord. Mga igsoon. So parehas po sa ato karon, although this is an Old Testament, but the Lord of the Old Testament and the Lord of the New Testament and the Lord of our generation now is still the same. Amen? He is the same yesterday, today, and tomorrow. He is the Alpha and the Omega. So ang Lord nga gisgutan diri mga igsoon sa panahon ni Elijah, sa widow o sa book of Malachi, it's still the same God nga ato ang gisimba karon. Amen? Muna nga, giignan niya, isa nga babae, "Ma'am, giuhaw kayo ko. No, layo kaya kong gihaykan, please mangayo ko og tubig." So, ning tan-aw ang widow sa iya, mga igsoon, no? Ingon siya diri, "Would you please me bring me a little water in a cup?" So samtang mulakaw na ang usa ka widow ug mukuha na siya og tubig, napay pahirit si Elijah mga igsoon. Iyang giingon siya. He called to her again, "Bring me a little bread also." Little lang ang iyang gipangayo. Wala siya ningon nga tagaay ko og monster pizza. Tagaay ko og katong isa ka lechon. Tagaay ko og isa ka cake. Wala. Ang iyang giingon diri, "Bring me a little water in a cup." Og ningon pud siya diri, "And also bring me a bite of bread." Sa NIV ni nga ako ang version siya nga, a bite of bread. But in the other version, ingon siya, "Bring me a little bread also." Igsoon, unsay tubag sa usa ka babayi, unsay tubag sa usa ka balo. Ingon siya. Listen mga igsoon, the line nga yang gingan siya nga. But she said, "I swear by the Lord your God that I don't have a single piece of bread in the house. Wala na jud koy gamayng bread sa among panimalay. And I have only a handful flour left in the jar and a little cooking oil in the bottom of the jug." Ingon siya, wala na jud koy bread, wala na koy pan sa among balay. I swear sa imuhang Ginoo, ana siya. Pero naa koy gamay dito nga flour o gamay nga oil nga naa sa jar. Siya na lang koy gamay sa balay, gamay kay nga flour o gamay kayo nga oil. Unsay tubag mga igsoon? Ni Elijah said to her, "Don't be afraid. Go ahead and do just what
you've said, but make a little bread for me first. Then use what's left to prepare a meal for yourself and your son. Mupost ko diya mga igsoon. Kani nga word, kani nga story karon. Ako ang nadawatan that number 1, my 3 points mga igsoon before ko mupaday. Number 1, God will provide. Ning provide siya sa need ni Elijah. Ang little becomes much as you continue to read the Word of God. And you will never run out sa imong tibok nga kinabuhi. Listen, miracles are made out of need. Ang kana ding milagro sa toa, if you want to experience miracle, it will come out sa imong pagkinahanglan. Unsay need ni Elijah? He wants just a little water and a little bread. And also sa part sa usa ka widow, na kinahanglan lang siya nga mahimong unsa iyang giingon dito nga naalang ko'y gamay nga flour o gamay nga oil sa diyang amot igo ra to sa akong anak, amo tong kanon ug mamatay nami. Mo iyang tubag diri sa word mga igsoon, mo iyang tubag diri sa atong gisgutan. If there is not a need to challenge you or to challenge us, there will not walay word nga mahimong musteer sa matag usa ka nato. Kung wala bitay pagkinahanglan sa ato ang kinabuhi, walay word nga mahimong mo stir up sa ato ang kinabuhi, walay challenge nga mahitabo sa atong Christian life when it comes about giving. Kaya ra nako matag kong tithes. Kay naamon ko, daghan man ko. I can give my tithes, I can give my offering, walay problema. Pero kaning babay mga igsuon, dako kay siya crisis nga giatubang. Listen, as you will meditate sa word nga iyang gisgutan diri, ingon siya, I was just gathering a few sticks. Nangita lang ko diri og gamay lang nga mga kahoy para makaluto ko sa among pagkaon sa akong anak. Amo tong kanon sa akong anak and then I will die. Listen, mo na ang iyang giatubang karon. No naay pakigbisog sa demand sa usa ka prophet ngadto sa kinabuhi sa usa ka widow. Naay demand. Muna nga nakapamalandong ko ba? Naka-experience ba ta sa ato ang kinabuhi nga mahimo bitaw tang makahatag sa demand sa Ginoo sa atong kinabuhi sa panahon sa crisis. Kay daghan nun, daghan siguro, dili lang sa siguro tamuhatag kay I know no God will understand. Kasabot ang Lord no nata sa crisis karon, wala ko'y trabaho, walay income, walay klarong negosyo. So kasabot ra jud ang Lord nga dili ko kahatag sa akong tithes. Dili ko kahatag sa akong offering. God understand. Kay maayo kay ang Ginoo, may gugmaon kay ang Ginoo. Siguro mao na tong mindset ba? I tell you mga igsoon, let's get out ana nga mindset. Why? Because ang kana di nga mindset, it's a poverty mentality. Ang ato ang hunahuna bitaw kapobrehon. Maski pang nakay daghang kwarta, maski pang dagko kay mo pasok sa imong bangko, pero ang imuhang mentality is pobre. Your mindset has the mindset of poverty. Igsoon, at the end of the day, you will end up your life broken. Ngano man, tungod kay ang atong hunahuna pobre. Ang atong hunahuna mentality nato, ang culture is pobre. So let's get out ana nga culture sa ato ang life. Let's get out ana nga culture sa ato ang kinabuhi nga kanang I have God. No, I have God nga makasupply sa tanan akong needs. Amen ba? Muna nga diri mga igsoon, there will not a word to steer you. So when you ask God to steer your faith, kung nangayo ka, kung nagampo ka sa Ginoo nga ma-steer pa ang imong faith, He will steer what you need. No, sa imong pagkinahanglan bitaw, He will steer you and challenge you. Ang Lord, dili lang siya, yes, may gugmaon, mang hinatagon, we all know that, pero si Lord po, gusto po niya nga i-challenge ta mga igsoon. Makahatag baka ta sa panahon sa wala ta. Di ba? Just like sa time ni Jesus, nga katong usa ka babae nga ning sulod siya ngadto sa usa ka occasion nga na si Jesus and the only she has is the perfume in the alabaster jar nga according to the studies that was the whole year income niya katong cost atong usa ka perfume ug iyang gi-pour out ngadto sa atong buhi nga Dios ngadto kang Jesus. So the challenge this morning, makahatag bakata sa panahon nga walang-wala jud ta. Makahatag sa panahon nga kanang nagatubang ta og crisis.
Because that mentality, kanang nga mentality mga igsoon na makasabot ra si Lord, it's a poverty mentality. If you want increase sa imong life, if you want nga i-open ni Lord ang windows of heaven and flood you with blessings, we need to respect the word of God. We need to comply sa demand ni Lord sa atong kinabuhi when it comes about giving. Amen? Amen ba mga igsoon? Muna nga kinahanglan masabtan nato mga igsoon nga gusto ang Lord nga ma-challenge ta sa ato ang kinabuhi. When Elijah meet the widow and said, I'm thirsty, iyang gi-challenge ang limitation sa usa ka babayi. Ingon siya, I'm thirsty. Og pwede ba nga mangayo ko og little, gamay nga bread. So ang babayi, wala man jud siya mga igsoon. So that begins diyan nagsugod ang milagro. Kung naglantaw bitaw kag silidan, naglantaw ka, unsay naisunod ani nga mahitabo, unsa kay buhaton ani niya. So kana nga picture, kana nga story, that part of the story of the widow nga nangayo si Elijah sa iyaha, unya ang widow kabalo siya nga walang-wala siya. The only thing that she has is a little flour and a little oil nga igo lang anang panahona nga makakaon silang duwa siyang anak ug mamatay sila. That was the moment sa life sa widow nga gi-challenge ang iyahang limitation. Gi-challenge sa man of God ang iyahang limitation mga igsoon. Because kabalo ang widow, wala siya. Sa part sa widow, kung dali ra niya mahatag ang demand ni Elijah, wala na'y daghang pangutana pa. Wala na'y argument makahatag siya. Inanar po na siya sa ato mga igsoon. Kung daghan kayo ta, kung kanang daghan kayo ta, gipanalanginan kita, dali ra kita makahatag, di ba? Pero what if naata sa situation sa usa ka widow? Makahatag ba ta? No? Dili mahimo ang miracle, dili ma-realize ang miracle sa life sa usa ka widow kung dali ra to niya mahatag. What I mean is, sa part sa widow, kung maka-provide dayon siya atong gipangayo sa iya sa usa ka prophet, dili ma-realize ang milagro nga ipa-experience ni Lord sa life sa widow. Kay she can provide. Amen? Muna nga, sa verse 12 ningon siya, I swear by the Lord your God, I don't have a single piece of bread. I only have a handful of flour left in the jar and a little cooking oil in the bottom of the jar. I was just gathering a few sticks to cook this last meal and then my son and I will die. Eating is about living. Tama ba? Pero sa iyang kinabuhi mga igsoon is ano na mo ni and then bahala na, mamatay lang ni. Pero unsay tubag sa usa ka prophet sa iyaha? Tagaay ko og a little piece of bread. Kung baga lahi, di ba? Lahi ang ilahang, wala sila nagtugma silang duha mga igsoon. Kay lahi ang demand ni Prophet Elijah. No? Siguro kung sa part siguro sa widow unsa man ni, so i-prophet mo ta ni siya dapat kanang siya ang provide sa kuha something inana. No? But you know what? Muna nga kinahanglan masabtan nato mga igsoon. Kinahanglan masabtan nato sa tuang kinabuhi nga ang Dios mahimong mumustir siya, mo-challenge siya sa matag usa ka nato. Na-notice ninyo unsa ang poverty nag-work sa kinabuhi sa usa ka widow? Oh, it has its own culture. Ang poverty dili siya maghisgot about having no money mga igsoon, but it's a mindset. No, ang mindset sa matag usa. Once nga naata, once nga mupuyo ta sa hunahuna sa kapobrehon, once nga mo get inta sa usa ka poverty mentality, money won't bring us out. Kay maski pang daghan kay tagkwarta mo abot sa atong kinabuhi, maski pang dagko kayo nga mupasok sa imong bank account, pero ang imong mentality is poverty mga igsoon, dili ka mahimong mahigawas ana. Amen. Mga nga because ang ato ang mind unsay mahitabo, i-rob niya every opportunity nga ang kwarta mohatag kanato. What I mean is our mind will rob every opportunity nga ang money moabot sa atong kinabuhi. It's a mindset. Oh, we have to break that culture kana nga mindset mga igsoon ug mao na ang kinahanglan ma-break sa usa ka widow sa iyang kinabuhi. Kay maski pang daghan kay tagkwarta mo abot sa atong kinabuhi pero atong mentality pobre ra gyapon ta. It all starts in the mind. Muna nga gibalik-balik jud diri sa verse 12 mga igsoon. I don't have anything. Wala na jud ko'y nabilin. But kiignan siya ni Elijah. Don't be afraid. Go ahead and do just what you've said. But make a little bread for me first. Then use what's left, prepare a meal for yourself and your son.
Wala bitaw niingon diri si Elijah nga, okay ra mangita na lang kog lain. But naay katuyuan ang Lord sa life sa usa ka widow. Kay ning insisi si Elijah sa verse 13. Okay, now I understand. Pero tagaay sa ako og piece of bread. Wala pud niya giignan dayon no nga wala bitaw pud niya giignan dayon nga wala bitaw ning adto si prophet Elijah nga niadto sa balay sa usa ka widow, samtang nakita niya ang usa ka widow, wala bitaw siya nagprophecy didto. Siya, babayi, no, karon rataman ang imuhang kalisod, babayi, karon rataman ang imuhang kagutom sa imong pamilya, babayi, sadyang imo kong hatagan og tubig og bread, karon na ni taman. Wala niya giignan ana. Di ba? But the moment nga nag-meet silang duha, he demand sa usa ka widow, I'm thirsty, I need water, and I need a little piece of bread. Wala bitaw niya giprophesy na niya daan. No, dili siya buti pasabot. Ang prophet nag-demand sa usa ka balo. Kay ang need manggod sa usa ka balo is mahimong mabuhi sila sa panahon sa crisis mga igsoon. Mahimong mabuhi sila, makakaon sila pamahaw paniudto panihapon. You know what? Unsay gihimong gisulayan? Unsay nahimong gisulayan sa kinabuhi sa usa ka babae diri mga igsoon? It's about the word of God. Going back sa time nga wala pa sila nag-meet ni Elijah, giignan ni Lord ang babae. Kay mo ni ang giingon ni Elijah, I have instructed a widow nga mo pakaon nimo didto. Unya ang iyang gi-instructionan, walang-wala. Kabantay mo mga igsoon? Gi-instructionan ni Lord. I know we experience nga ang Lord nakig-istorya sa ato. Gi-instructionan ni Lord ang babae nga imo ning pakanon. Usa ka prophet mo ana diya imo ning pakanon. Unya walang-wala. Wala yun may maluto unsa na ni. No? So God tested ang usa ka babae pinagi sa pulong sa Dios. Respect for God's word, no? Ang need or ang imuhang need or ang iyahang need. Muna moabot sa time sa tong kinabuhi bitaw when God talk to us and demand us to give this kaning number, kaning amount diya sa buhi nga Dios. Igsoon. I know naka-experience ana because ako personally, nagtindog ko sa inyo atubangan, I experienced that one that the Lord really kanang madunggan nimo ang iyang tingog og mo demand siya sa imo nga ihatag. Kani nga amount ihatag. Mga igsoon, kung sa atong flesh pa na, kung sa ato ang unod pa na mga igsoon, sa ato ang carnal pa nato na, no, nganong maghatag man ko ani nga kulang pa gani ni sa amoa. Last na gani ni nga among lutoon. Mao na ang gani ang nabilin sa among panimalay nganong ihatag pa man ako ani niya. But you know what? When the Spirit mo take over sa ato ang kinabuhi, mo istorya siya mga igsoon nga, dili man Japon ni maigo sa amo ang duwa sa kong anak. Gigotoming duha, gigotom pud siya. Ang mahitabo na lang ani, mas maayo pa nga, ako na lang ni siyang pakanon. But ipasabot, iyahang gi-priority ang word ni Lord sa iyahang kinabuhi. Ang word niya ming abot sa iya, kaysa sa ilahang need. Amen ba mga igsoon? Mo ni ang power mga igsoon. Ang iyang unang paghatag nag-unlock sa miracle ni Lord. Muni nga part bitaw nga katong time nga nagstoryahan na silang duha nangayo si Elijah sa iya. That was the part nga exciting kung imo nang lantawon sa big screen, imo nang tan-awon sa Netflix mga igsoon. Muni ang part nga makita nimo ang movement sa kamot sa Dios ngadto sa kinabuhi sa usa ka balo. Amen. That was the part nga ang miracle nag-unlock ang miracle sa kinabuhi sa usa ka widow mga igsoon. Wala pud niya giignan nga wala pud niya gisabot si Elijah mga igsoon nga okay prophet, no, lutoon ako ni din mangaon sa miuna sa kong anak dan kung unsay mabilin kadto lang ang imuha. Wala niya giignan mga igsoon. Kundili ang nabilin nga iyang giluto nga mahimong bread iyang gihatag ngadto sa tanan sa usa ka prophet. But ipasabot ani nga line. Take note, we need to priority God sa atong kinabuhi. Over our life, He must be the priority. Dili lang sa imuhang time, dili lang sa imuhang trabaho, sa untang part sa imong trabaho, but including sa imuhang panalapi. Amen? Including sa finances, He must be your first. Amen? Mga igsoon, nahimong nakakaton ko ako personally sa akong kinabuhi, nahimong nakakaton ko aning paghatag. You know what? How amazing si Lord. Gitagaan ko niyag partner nga grabe kaayo ka mang hinatagon. Gitagaan ko niyag partner sa kinabuhi nga kadaabot ana sa iyang sahod. Una jud na ang tithes aya bayaran tong mga angay bayran. Aya angay tong mga aya bayaran tong mga bills katong mga due date aya ilain tong ang nabilin mga igsoon mo na ang nabilin sa amoa.
Dili bitaw nga mahimo nga bayari sa atong kuryente, bayari sa atong tubig, palit sa ditong isa ka sakong bugas, pagpamalingki sa dito, pilay na bilin. Kuhaan lang nato ni gamay para kay Lord. Igsoon. Sama sa usa ka widow. The moment nga ning step siya sa iyang faith nga giuna niya ang man of God, giuna niya pagdawat ang word ni Lord nga na-receive sa iya, nag-unlock sa miracle sa iyang life. Grabe. If you will just meditate the word, kung imuhang pamalandungan pag-ayo mga igsoon, ang iyang paghatag ngadto sa man of God, na himong nag-unlock sa miracle sa iyang life. And inana po ang mahitabo sa atong kinabuhi. If we prioritize God sa atong life, the Lord will open the windows of heaven and flood you with blessings, igsoon. I declare in the name of Jesus. Amen ba mga igsoon? Inana ang promise ni Lord. Dili nato nga unsay nabilin mo ang kang Lord. Kay kung mauna ang gibuhat sa usa ka widow mga igsoon, walay nahisulat diri nga miracle sa lugar sa Zarephath mga igsoon, sa life sa usa ka widow. But giuna niya tungod kay naa siya dakong respect sa pulong sa Dios. And I do believe this widow na himong nakadawat sa mensahe sa Dios sa book of Matthew chapter 6 verse 33, that if you seek the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you. I do believe kana nga word gipanghawiran na sa usa ka widow. Kay wala kay nabasa diri nga nakig-argue pa siya, daghan pag-argument nga iyang gibuhat kun dili ning obey siya mga igsoon. And I do believe samtang iyang gi-obey, giuna niya ang Lord, na experience niya mga igsoon. You know what? Muni ang gahom nga ang miracle mahitabo sa matag usa kanato. Muna nga mahimunang masinati nato mga igsoon. The miracle dili lang na siya mahitungod nga nagpropesya siya kundi ang woman mingadto dito mga igsoon og nahimong iyang gi-obey ang pulong sa Dios because his priority is the word of God. His priority is the demand of the Lord sa matag usa kanato. Amen ba mga igsoon? No? Ang Lord may mong priority sa ato ang life. Listen, no? And dili lang din na siya, it's not just about seeking God, but seeking Him first sa ato ang kinabuhi. No? To seek God, His kingdom, and His righteousness, dili lang nang anong nagsikta sa atong buhi nga Diyos, kundi seeking Him first sa ato ang life. Seeking Him first every day sa ato ang kinabuhi. Seeking Him first sa ato ang mga panalapi nga ato mga madawatan, mga igsoon. Amen ba? Muna nga, kinahanglan masabtan nato. Kung aduna lay gamay kadya sa imong kinabuhi mga igsoon. If you have that little, ang Lord iyan ang i-stretch sa imong kinabuhi. Whenever God is ready to work sa matag usa kanato, no? He used a little bit. Remember, a little bit of fish the time nga nahimong naay milagro sa kinabuhi dito sa time si Jesus nagpreach. Gamay nga isda o gamay nga bread, unsay pilay ilang nakaon? 5,000 people ngayon lang napakaon mga igsoon. Remember the time when David defeated Goliath. David was so little. Aduna lang siya pila ka mga bato nga ang iyang gigamit mga igsoon og napildi niya si Goliath. Dili nato kuanon bitaw dili nato i-underestimate ang little. Tungod kay ang little mga igsoon, it will become much sa ato ang kinabuhi. Amen ba? Muna nga kung naa kay gamay, mula nay naa sa imo mga igsoon, in times of crisis, ang Lord mo stretch ana sa imo ang kinabuhi. Unsay naa nimo igsoon, no? Naa kay little faith, I have a little wisdom, Lord. Kinahanglan gamiton nato. Tungod kay sa diha nga ato nang ipagamit sa atong buhi nga Dios mga igsoon. The Lord will open the windows of heaven and flood us with blessings. Amen. The Lord will pour out everything. No, hangtod nga wala na jud wala na sudlanan nga atong masudlan. Because the principles of God is in priorities. Kung priority nimo si Lord, i-priority po kaniya. Maski pang dagko kayo na nga to ang madawatan kada bulan. Kung dili nato priority ang Lord sa paghatag, igsoon, dili ma-realize ang miracle ni Lord sa atong kinabuhi. Why? Because naata sa poverty mindset. Kinanglan mo gawas ta ana. God cannot bless us. Dili siya makatrust sa ato hangtod nga dili nato i-fix ang atong priorities. You are praying for something big sa imong kinabuhi. You are praying for something nga kanang ma-realize sa imong life. Pero dili ta kasaligan sa Ginoo tungod kay ang atong priorities dili siya ang una. Amen ba mga igsoon? As long as we fix our priorities, the Lord will start the investment sa ato ang life. Magsugod siya nga mo invest sa ato ang kinabuhi mga igsoon. If we put first things first,
mga igsoon, He will open the windows of heaven and floods us with blessings, mga igsoon. Ingon pa jud siya diri, and I will pour out a blessing so great, you won't have enough room to take in it. Try it. Put me to the test. Kinanglan masabta nato ang tibuok nga principle sa atong buhi nga Dios, especially diha sa paghatag. It's about commitment to the priority. Dili lang nga may mong, yes, priority nato si Lord. Kinanglan committed ta nga priority nato si Lord una sa ato ang kinabuhi. Amen ba mga igsoon? Whenever we put God first, He will arise and bless us. That's the moment nga ang kamot sa Dios mga igsoon magapanglihok og panalanginan niya ang iyahang mga anak nga giuna ang pagpangita sa iyang presensya. Amen ba? No? Ang Dios maayo kaayo. Amen ba? Muna nga sa verse 15, hapit naman kumahuman. Ingon siya diri. So she did as Elijah said. Sa verse 15, ingon siya, gibuhat sa usa ka balo ang giingon ni Elijah, and she and Elijah and her family continued to eat for many days. There was always enough flour and olive oil left in the containers, just as the Lord had promised through Elijah. Sa other nga version, og nagpadayon nga nakakaon sila, og napay mga nangabilin nga flour og olive oil, hangtod na human ang famine that time. Listen mga igsoon, inani ni. Sa diha dayeng makatch nato ang sikreto bitaw sa panalangin ni Lord kining paghatag. Listen. Ani nga lugar. Sa diyang ning adto si Elijah sa usa ka widow, ning puyo siya didto, gipakaon siya, giserban siya. You know what? Kana nga panimalay, overflowing ang panalangin. Wala na stop ang kagutom that time mga igsoon. Wala na stop ang El Nino that time. Wala na stop ang tagtuyot that time. But kana nga panimalay, gaawas-awas ang panalangin. Pero ang palibot sa ilang panalay, naka-experience pa Japon og crisis. If you will study the Word of God, sa dihang ning obey ang widow mga igsoon, grabe ang panalangin, anak nga panimalay. Pero sa palibot sa ilang panimalay mga igsoon, nakasinati pa Japon sa crisis, wala pa kagawas sa crisis. But ipasabot, grabe kamaayo ang Dios sa dihang unahon nato siya. Amen ba? So sa panahon day sa ato ang giagian karon mga igsoon, mupanalangin ang Dios sa dihang unahon nato siya. Yes, maayo kay tanong, we are serving God, we are doing the ministry of God, kinanglan mauna siya sa atong kinabuhi. Pero itest po ta ni Lord pinagi sa atong paghatag. If you want greater things nga moabot sa imong life, then unaha ang Lord mga igsoon. Ask God. Kinanglan maminaw ta sa Dios, kinanglan makadungog ta sa gusto ipabuhat sa demand ni Lord sa atong kinabuhi. We need it. No? We need it mga igsoon. Kinanglan masabta nato na. Amen ba? Muna nga, maski muna mga igsoon nga sa panahon ani sa kinabuhi sa usa ka widow, kung makita nimo ang ilang panimalay overflowing ang blessings, but the environment sa ilang palibot nakasinati pa Japon sa crisis. Kinahanglan masabtan nato na nga sa diha ding magmatinud-anon ta mga igsoon, mo panalangin jud ang Dios. Amen ba? So as we fix our priorities diha kang Lord, tanang area sa atong life, let's reflect on this mga igsoon. Sa kong time, no, every day sa akong kinabuhi dapat mauna si Lord, first si Lord sa akong kinabuhi, sa ako ang panalapi. Muna nga akong gingnan akong wife, grabe gitagaan ko sa Ginoo kung nagatights ko sa akong kinabuhi, kung nagahatag ko. Igsoon, the time nga nagkuyog nami, the time nga nag-ipon napi, mas tighter siya kaysa sa ako igsoon. Mas grabe ang iyang paghatag kaysa sa ako mga igsoon. And I was corrected. Gikorek ko ana niya. Usually, moabot ang income sa ako sa bank account. Wala pa man may statement of account nga moabot. Pilay mo pasok sa bangko ko, nag 10%. But you know what? I was corrected sa akong asawa no nga kinanglan mo ni ang imong ihatag, pila may imuhang gross, pila may kinatibukan nga imong nadawatan, mo na atong ihatag. Igsoon, mas sobra pa gani ang iyang ihatag sa iyang madawatan. Muna nga, I was blessed tungod kay nakita nako ba nga ang Lord sa panahon sa panahon nga atong gi-experience nga crisis mga igsoon, wala mi nahutdan. Wala bitaw nga katong wala bitaw tong nga niingon mi nga ma di mi mangaon kay wala na mi bugas. Ma wala mi pangpalit og gatas, pwede mi makapanghulam. Maboy na wala igsoon og grabe ang kabayo. Kung you know what, just this month nagtotal mi tanan sa among monthly expenses mga igsoon. Grabe jud kadako kayo nga expenses, but you know what, grabe ka able si Lord nga mo provide as we put him first sa ato ang panalapi igsoon.
Honestly speaking, no? Dagan kay bayro nun. Dagan kayo kanang kinangan bayran. No, nagrent pa mi sa nami ga rent, then napami gi-dream, nga napami gi-pray karon sa Ginoo, nami gi-pangayo nga makabalay, nga makahuman nami og bayad tanan sa among mga angay nga bayro nun. You know what? God is very amazing mga igsoon. When we step sa ato ang pagtuo sa atong paghatag mga igsoon, sa diyang unahon nato ang Lord, grabe ka maayo ang Ginoo igsoon. Grabe kay siya ka mo provide everything. No nga kato ingon siya nga when we give our all to God, he will give all you need. Inaana ang Lord mga igsoon. Muna nga sa diha ding atong sugton, sa diha ding atong ikinabuhi, sa diha ding atong buhaton ang gidiman ni Lord sa atong kinabuhi as we give our tithes, as we give our offering to the storehouse, to the man of God, to the woman of God, diha sa atong buhi nga Dios mga igsoon. As we obey the Lord, He will unlock the miracle sa imong life. Grabe. No mo na nga excited kami nga ma-realize tanan na mo mga itong pray. Nakoy dream board, gipantusok nako dito. Kani natubag na, gitubag na sa Ginoo, and then kani excited mi nga mahitabo na pud siya sa among kinabuhi. Inana mga igsoon. No, ang Dios, He will listen to us. But first, iyang i-challenge ang ato ang kinabuhi. No? Dili man mo demand ang Lord sa ato nga kabalo ang Lord kaya kay nato og buhaton. Pero mo demand ang Lord nga kanang naay something atras abanti ba? Na atras abanti. What if the Lord will talk to you nga, okay, kanang naani mo karon ihatag na sa Ginoo. Ihatag na. Give it to the Lord. Give it to the woman of God. Give it. Ihatag na. So naay mga mura bitog atras abanti. Naay usahay ako jud ning experience mga igsoon. Katong time nga na si Bishop Hurley diri nga nag-preach siya, nag-challenge siya, and nakoy 2,000 pesos sa akong pocket, mo na lang to ako ang nabilin nga murag akong allowance, no? Ang Lord nga ihatag na tanan. Usay bitaw kani bitaw naka-experience naka sa panalangin sa Ginoo dayon. Nakay need ba, nakay gusto nga ipalit ana nga murag pug sampungan nimong dalungan nga murag dili paminahon bitaw. But you know what? Sadyang imong ihatag na imong buhi, nag-unlock sa next miracle ni Lord sa imong life. Amen. I know nagkinahanglan ta og miracle sa atong life. But kinahanglan nato sugton ang Lord igsoon. Every time na opportunity sa paghatag, let's ask God, Lord, pila man ang ako ang ihatag. Kay kung kaya ra nimo mga igsoon, dili ma-realize ang milagro ni Lord sa imong kinabuhi. Just like the experience sa usa ka widow. Gidemandan siya sa Ginoo nga mahimong ang tanan niya ihatag. Amen ba? Muna mga igsoon, nga sadyang padayon ang crisis nga atong giatubang. Bisan pa sa kinabuhi sa usa ka babae na sinatin niya ang panalangin sa Ginoo sa last verse nga atong gibasa. Pag si Lord mo panalangin sa atong kinabuhi, ang imong panimalay, imong trabaho, imong negosyo, get ready. Tungod kay, there is no weapon formed against you mga igsoon shall be a little prosper sa imong life sadyang musugot ka kang Lord. Walay gahom ang kaaway nga dili ma-realize ang milagro ni Lord sa imong kinabuhi. It will come to pass mga igsoon. Mahitabo na ang imong gi-desire sa imong kinabuhi. Just continue to obey God. Just continue nga paghatag sa demand ni Lord sa atong kinabuhi, and you will see God will open the windows of heaven and flood us with blessing mga igsoon. Amen. Atong palakpakan si Lord ana mga igsoon. Alang sa pagtapos igsoon. Moto nga tulo ka points nga ako ang gigiagian ka ganina. The Lord will provide. Little becomes much, and we will never run out igsoon sa ato ang kinabuhi. Alang sa pagtapos. I talk sa ako ang wife ba ana ko nga love dugay na kayo nga kanang nasa kong heart that gusto nako i-share no kani ato ang experience sa Ginoo sa atong paghatag. And salamat ani nga opportunity sa ato ang pastora nga nahimong natagaan tag kay gayunan nga makahatag ani nga kadaugan bitaw mga igsoon. As we continue to give, walay palyas mga igsoon, wala bitay skip adi sa kumatag Lord kay nakoy paliton, adi sa kumatag Lord kay nakoy nani igsoon. As you continue giving, as you continue obeying the word of God, as you continue having that respect sa pulong sa Dios mga igsoon. Kami sa akong asawa, nakita nako ang gahom sa Dios nga nagpamuhat sa among kinabuhi. Nakita nako igsoon nga sa diha di ay musugot ta kang Lord. Sa diha di unahon nato sa mga igsoon, dili lang sa ubang butang including sa panalapi mga igsoon, ang Lord mo panalangin sa matag usa ka nato. Ang Lord mo bubo siya og dakong panalangin sa kada usa nato sa atong kinabuhi igsoon. Amen. Kung sa atong kinabuhi
nahimong napakyas ta ana nga dapit igsoon. There's still time nga mahimong mubalik ta sa Ginoo. Committed ta sa atong priority nga unaw nato si Lord. Amen ba mga igsoon? Ako mong gihanyo igsoon. No, nga manindog mo sa inyong gibarugan karon iya. And I want you to close your eyes. I want you to think of the Lord this morning. Siguro ikaw nga naglantaw karon, naay crisis nga imong giatubang karon. Naay kagutom nga imong gi-experience karon, naay kawadon nga imong gisinati karon. The word of God sa Malakay chapter 3 verse 10. Naghatag nato og paglaom mga igsoon. Naghatag nato sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. I don't know what unsa imong gi-need karon. I don't know unsa imong gikinahanglan karon. But the Lord of God nag-ingon siya sa ato. Ingon siya diri. If you obey me, says the Lord of heavens, I will open the windows of heaven for you. I will pour out blessings so great you won't have enough room to take in it. Try it. Put me to the test. Og ningon pa jud si Lord sa verse 11. Your crops. Your crops means imong trabaho, imong source of income sa imong kinabuhi, sa imong family. I will guard them from insects and disease. Proteksyonan nako na. And your grapes will not fall from the vine before they are ripe, says the Lord of heaven's armies. Listen mga igsoon, sa diyang imo ng buhaton tonight, this morning, ang Ginoo, aduna siya, it will unlock the miracles sa imong life. You will experience kana nga panalangin sa imong kinabuhi. Amen. I want you to close your eyes. I want you to talk to the Lord, igsoon. Tungod kay kani gayon makahatag ni sa ato ang kinabuhi nga mahimo natong let's obey. Let's respond sa word of God. Mahimo tang makadawat sa panalangin sa gugma sa Dios sa ato ang kinabuhi. If you need something na kay gikinahanglan, let's go back mga igsoon. Balik ta sa ato ang commitment diha kang Lord. Balik ta sa atong priority diha kang Lord. Balik ta nga mahimo natong priority siya. Gusto ka og kanang miracle sa imong life, balik ta ngadto ka sa atong buhi nga Dios igsoon. Allow me to pray. Salamat Lord sa imong mensahe karong kabuntagon. Lord, nahimo ming nakadawat, nahimo ming naka-receive Lord sa among portion this morning. Og mahimo ning patukuranan sa among kinabuhi Lord God that nothing is impossible Lord God diha kanimo Ginoo. Lord, teach us, continue Lord to teach us Lord God to obey your word. Continue Lord nga maghatag ka namo sa among kinabuhi ug patukuranan, a foundation Lord, labi na sa tanang area sa among life Lord God, nga mahimo ming mauna ka sa among kinabuhi Lord God. Salamat kay Father. Sa diyang amo ning ihatag Lord, kaning naa sa among kinabuhi Lord God. Mahimo ni Lord maghatag sa among kinabuhi sa kagawasan, sa hunahuna sa kapobrehon Lord God. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Come on, I want you to call upon the Lord, igsoon. I want you to commit diya sa atong buhi nga Dios nga mahimo kang makasugot ka sa iyahang mensahe karong kabuntagon. Thank you, Lord. We give you praise and glory, O God. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Atong palakpakan atong buhi nga Dios, igsoon. Amen. And if this is your first time nga naglantaw kauban sa amuha igsoon, allow us also nga mahimong makaparte ta sa buluhaton sa Dios, mahimong makabaton ta og tinuod nga relasyon sa atong buhi nga Dios. So kung first time nimo ni gusto mi nga mo praise ay mo nga gusto mi nga muhatag pa og kanang mahimo tang mabilong ta sa usa ka community nga aduna day mga tawo nga naay inani nga buluhaton nga mahimong makaampo og makadasig sa ato. If this is your first time, I want you to pray with me this morning. Just repeat this prayer with all your heart. The word of God says, if you seek me with all your heart, you will find me. So asa magkakaroon nagbarog igsoon, I want you to close your eyes and say this prayer with all your heart. Don't ayo i-bother nang say nasa imong tapad karon, but focus nga mahimong makabatunta og relasyon sa atong buhi nga Dios. Let's pray. Amahan namo nga nasa langit, Lord, daghang salamat sa imong pagkamaayo sa ako ang kinabuhi. Lord, akong giadmitar sa akong kaugalingon nga ako usa ka makasasala.
nangayo ko og pasaylo sa tanan na akong mga sala. Ug ikaw Jesus nga namatay sa cross, puli ka nako. Ako takang giila, ako takang gidawat as my Lord and personal Savior. Sukad karon, ikaw na ang maghari sa ako ang kinabuhi. Sukad karon, ikaw na ang mo take over. Isulat nga ako ang ngalan sa libro sa kinabuhi. Salamat sa kapasayloan. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Amen. If you prayed ka na nga pag-ampo mga igsoon, nagsugod na ang milagro sa imuhang kinabuhi. Amen? Amen ba? Atong palakpakan na nga to ang tagsa-tagsa nga kaugalingon mga igsoon. I know nga ang Dios nagahatag sa matag usa ka nato og panalangin karoong tibuok adlaw mga igsoon. Salamat kayo, no? Dalaygon kaayo ang Dios sa walay katapusan tungod kay maayo kaayo siya sa tong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Amen? Para sa ato ang nabalin nga mga panahon mga igsoon. But before that, no, I want to share sa atong mga VIP, sa atong mga first time. I want you to read your Bible mga igsoon. No, read your Bible and then join tabalik sa ato ang Sunday celebration. Maminaw lang ta sa announcement next Sunday kung pwede na ta mag-gather. Pwede naman mag-gather nanay iyo pero 30% pa lang, no. Pwede ta mahimong mas kaka-schedule ta and then I want you to join nay mo connect lang sa imuha, nay mo connect sa imuha sa imong kinabuhi nga mahimong mo connect siya sa imuha para mahimong mabilong ta sa usa ka community. Hallelujah. Thank you Lord. Amen. So manindog ta tanan mga igsoon alang sa atong pagtapos. Thank you Jesus. Thank you Lord. So, na-bless ba ka? Napanalanginan ba ka? Nakadawat ba ka sa imong portion this morning? No, if you receive something great diya karon kay Lord, mga igsoon, I want you to comment sa imuha. Comment down below nga I bless, no? Gusto ko nga more pa diya sa atong buhi nga Dios. Sige. And then let's lift our hands towards heaven. Let's thank God for this natapos ang ato ang pagpanimbawon mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Let's pray. Thank you Lord. Salamat kay sa imong pagkamaayo, God. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Salamat sa imong mensahe, Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. And Lord, we declare, oh God, everyone tonight, this day, Lord God, tibuok simana, Lord God, tibuok bulan sa November, Ginoo, makasinati ini sa imong milagro sa among kinabuhi, O God. Salamat sa panalangin, salamat sa matag usa, O God. Nasayod mi, Ginoo, nga nag-uban ka kanunay sa matag usa kanamo. We give you praise and glory, Lord God. Bless among tibuok simana, sa diyang mamauli mi, balon imong gugma o kalinaw sa among kinabuhi, O God. And we influence other people, Ginoo. Salamat kay Father sa tanan. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So, hello again, everyone. So, yes, so that is our online service right there. So, are you blessed? If you feel blessed, if you feel nga kanang naay na change or nakay na learn from this morning's word, then please don't hesitate to comment that and also to post that on your timeline para napoy uban nga ma-bless. All right. Yeah, so thank you so much, Pastor Juan. And just a heads up, next Sunday na ang ato ang communion for this month. And further instructions will be given to you sa inyong mga leaders and network pastor regarding sa ato ang physical nga simba. So yes, we will be back physical fellowship, but further instructions will be given to you sa inyong mga leaders and network pastors. So don't forget to attend your cell group this week, of That's course. right. Right? Okay, ayaw gid mog miss. Don't miss out the blessing. And of course, we will be announcing our winners in a while. Okay. Chill sa mo gamay dera. All right? Yeah, so please stay tuned, guys. Ayaw sa mughawa sa live because basin di ay kamo ang Winners. Yes, All right. okay. And yes, naatay again, we will be thanking everyone nga ning appeal sa ato ang National G12 Conference. So, 'di ba? Okay kaayo ta karon kay we don't need to travel. Dili na ta kinahanglan mo gasto pa. That's Mo atog true. Manila and everything. Mo rent og hotel ug unsa pa ba dira. Condo. Very cheap na kayo.
Easy access. Yes, at the comfort of our home, sa tuang room, sa tuang sala, napaminaw na to tanan sila. So if you have completed every session sa tuang G12 conference, no? Congratulations sa inyo ha. Wala joy na wala sa inyo ha. Not your time, not your effort, but of course ang blessing. Yes, all right. And katong mga wala naka-join sa G12 conference or naamoy mga na-miss nga sessions, so you can tune that, makalantaw ka ana sa YouTube. That is available on YouTube. guys. All right. So now, let's announce our winners. Congratulations, of course, top 3, no? We have Lot Kandar. Yes! Very Guwapa kayo nga nag-selfie siya with Pastor Juan. All right. So, next one, we have the couple. Mr. Benigno Jr. Remigio. Wow! Guwapa kayo si iyang wife of siya, di ba? All right. And, of course, we have a groupie. Ang grupo ni J. Marie Lukmong. Together with her family siguro ni, di ba? Bahalag gamay, basta loving. Together, di ba? So, Sweet kayo. selfie. Nice selfie, nice groupie. Of course, na po yung couple. Oh, di ba? Kompleto ta karon. So, naaray mo reach out sa inyo ha para sa inyuhang prizes. So, see you next week. Yes. And next Sunday. Next And ato ang mga reminders for this week, Y-Act Driven Online will be back. Ato apong YD Prime Talk na apunta. Of course, again, our cell groups. And ato ang morning prayer next Saturday. That is And at ato ang 5 a.m. 5 a.m., 6 a.m. 6 a.m. 6 a.m. 6 yes. a.m. And of course, next Sunday. So, see you! Bye! Bye, Thank you, guys! everyone. Happy Sunday! Happy Sunday! Happy birthday, Happy birthday, Cynthia! Cynthia Lynn. Happy birthday, Song. Song!